Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dinay nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga Martes, no, pitch sa 16 na kini sa bulan sa Hulyo tuig 2024 og padayon ta manghigala sa ato nga mga buhatono ni ining kamutuhon. Kumusta naman kanong pulding? Ay okay ra gyud ko kaayo Padre. Mura lamang gyud nagluya. Ay kapaluya-luya ra Padre, pero okay ra. Very good, very good. Sa ato pa tinuyo nga pagpaluya-luya. Ay dili man doon tinuyo, pero usahin doon yung kapoy para gamay, pero okay na yung gibate. Wala ba ingon ngot-ngot, wala ingon nga naglabad ang ulo, wala ingon nga nagsakit ang tiyan, pero naghinawa pa. Very good, very good. Kuhang-kuha sa mo ako ang mga pamulungon da. Ay sige ko tagaubat pa da. Very good. Ikaw Mr. Cheng, ginawa pa ba ka? Ay, kapadero, ginawa pa taong ko wala problema na, no? Ya, kumusta naman ang imuha pag umangkon? Surrender na ba yung taon? Yung mura ni tago, ano ba siguro to? Wala tumatago pa rin, oh. Wala na yung makit, pero wala to rin tago ba? Si Alice pa kaya mag-iingon pa rin, oh. Si Alice yun. Ako pa, ano ni Alice ba? Yung pag umangkon, mukha na lang, atubangon na lang, God. Ano lang, itong iingon bitaw ni Escudero ba nga, katabitang og naay mga pangutana nga, kanabang dili na mahaumba. I invoke for self-discrimination, my right for self-discrimination. Makailam lang. Ang abogado na may balo na, we invoke the right for self-incrimination. Something like that ba? So, dili lang ta mahadlok sa mga pangutana. Invoke lang ta dayon sa atong right for discrimination against invoke my right against self-incrimination. Sana, no? Sa ito pa, kung doon mga pangutana nga murag leading na, tingog lang gud nga kan objection, Your Honor. The question is jumping to conclusion. Objection, Your Honor. The question is jumping to conclusion. I invoke my right to self-incrimination. Ana dayon ka ba? Ana di ba Mr. Chen? Ano ka na pa din, depende na sa abogado, pero para nako mas ba siguro matubag si Ede Aris ba? Kaya mo ako apong plano nga patubangon lang. And the truth will set us free. Mo ginato ang moto. Na kung unsay tinuod, mo magani na siya. Mo na siya. Ay na. Abi na padayon ta manghigala sa ato nga mga buhatono ni ining kabuntuhon. Ari kita manghigala sa atong saint of the day. Bueno, ang atong saint of the day karon walay lain kung dili si Mama Mary, no? Kaya nga atong gisaulugan karon sa iyang kapistahan. Maaman ang Our Lady of Mount Carmel. Our Lady of Mount Carmel. So, piyesta ron sa mga Carmelites, no? Sa 12th century, hermits of Mount Carmel or northern Israel, the chapel dedicated to Our Lady, 13th century brothers, no? O niya, dito sa Mount Carmel. They celebrated a special mass and office in honor of Mama Mary. So within 1726, it became known as the Feast of Our Lady of Mount Carmel. Soon, the Carmelites promoted the devotion for Our Lady of singing the mystery of Our Lady of the Immaculate. Now, according to tradition, Saint Simon Stock, leader of the Carmelites, received the scapular from Our Lady. It consecrates the wearing themselves to Mary in a special way, prayer and penance. Ito pa si Saint Simon Stock mo na natagaan sa brown scapular ni Mama Mary. Sumala ang karong adlaw mahigala, gisaulog nato ang kapistahan sa Nuestra Señora de Monte Carmel. De Carmelacho nila na. Nuestra Señora de Monte Carmel. Kaya Our Lady of Mount Carmel. Okay, no? So, karong adlaw mga congratulations di ay sa atong mga Carmelite sisters, no? Carm OL, o Carmel Ragyod, no? So, karong adlaw gisaulog nila ang kapilang kapistahan. July 16. Okay.
Ala, padayon ta mga higala sa ato ang mga buhatunon ni ining kabuntuhon. Aboy no. Kagahapong adlaw mga higala niingon man ko nga atong balik-balikan, no? Ang atong topic kagahapong adlaw. Usa gyud atong topic kagahapon no pulding. Burag ka bahid matupad sa kuan. Kaga kining kuan pada kana ba ang mga Katoliko ba walay kuan walay gidili nga pagkaon o ya tinuod na muna gani ubay gyud ang mga tawo nga kana bitaw ubay gyud ang mga relihiyon nga tungod lagi sa mga gidili sa kanang Old Testament mao nga dili gid sila mangaon, no? Kaya kan man na sana kanang gitawag nato Jewish tradition man nga dili sila mangaon. Pero sa buhat sa mga apostolos lagi kapitulo 10 bersikulo 19 sa 16 matud pa gipaklaro gyud nga niingon ang Ginoo, no, sa Mateo 10 kapitulo 9 hangtod sa 16 gipaklaro nga kuan na siya kanang gitawag og gikuan na siya giwala na no, buhat kapitulo 10 bersikulo 9 hangtod sa 16 no, manay gisulti diri mahigala, no. Nakita niya nga nabukas ang langit ug may gitunton nga mga ngaingon sa usa ka dakong panabton nga gihiktan sa upat ka iskina. Sa sulod ni diha ang tanang matang sa mga langgam nga ihalas ug mga mananap nga mulakat ug mukamang. O niya may tingog gikan sa langit na miingon, "Hala Pedro, pag-ihaw og kaon." Apan si Pedro mitubag, "Dili ko Ginoo kay wala pa ako makakaon og bisan unsa nga giilang mahugaw." Ang tingog gikan sa langit miingon, pag-usab, "Ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan na sa Dios." Ato pa klaro kayo nga matud pa didto magsugod mahigala, no. Nga kita kaon na lang kita bisag unsa basta dili lang makahilo, no. Mga laing relihiyon ato ra sing tahuron sa ilahang nga mga naandan, pero kitang mga Katoliko mukaon na kita binasi sa buhat sa mga apostoles kapitulo 10 bersikulo 9 hangtod sa 16. Unya gani ang mga early Jewish Christians, no, who were very concerned about unclean food, but after that vision experienced by Saint Peter, the ban was lifted. The ban was lifted. Mana no? So mana kagahapon mga higala nga tuwa nga topic. Mana no nya sa to nang ginaingon, di may mga panahon gyud pod nga dili ta mga og karne. Kana bitang panahon sa Miyerkules sa Badlis ug sa Biyernes within Lent sa Kwaresma. Pero ang rason nato ni ana tungod kay gusto natong duyugan ang atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagpasakit, panahon ug kamatayon, panahon sa adlaw nga Biyernes. Naman na, no, kanya panahon sa Kwaresma, ingon ana man na. So adlaw nga Biyernes, duyugan ginato si Kristo. Sa kini kung karne makigala, murag aduna ni siya joyful significance. Kana bitang kapistahan ba? So muna nga kitang mga Katoliko, basta Biyernes gani sulod sa Kwaresma dili kita mga og karne kay murag ang karne lagi gipakisama nato kini o kana mga untag karne murag aduna by festivities, di ba? Kaligmitan, no, basta pista gani karne man gid na ingon niya. Ala, no, padayon ta mga higala. Okay ari na ta sa ikaduha nga topic nga ato karon nga sa ulog ato nga tak na ato nga tandugon. Ang atong topic karon kabahin sa Easter Sunday. Why do we celebrate Easter on different dates? Muna atong pagatukyon karon mahigala. Ngano nga nag-usob-usob ang pizza sa Domingo sa pagkabanhaw nga atong gisaulog. Nga usa ra mo gyud ka Domingo ngano maning usob-usob man ni. Ayan na. So Easter, also called Pascha in Aramaic, Greek, ug Latin, or in English, Resurrection Sunday, is a Christian festival and cultural holiday commemorating the resurrection of Jesus from the dead, described in the New Testament
as having occurred on the third day of his burial following his crucifixion by the Romans of Calvary. Ayan, sa ato pa ang Easter Sunday gisaulog nato na third day after sa Biyernes Santo nga namatay si Kristo. In 325, year 325, the Council of Nicaea decreed that Easter should be observed on the first Sunday following the first full moon after spring equinox. Balik ko to ha. Easter Sunday, ang nagdesisyon ang Council of Nicaea decreed that Easter should be observed on the first Sunday following the first full moon after spring equinox. Unya ang spring equinox motungod gina siya every year March 21. March 21. Unya sa ganito, first Sunday, the council that the Easter should be observed on the first Sunday following the first full moon after equinox. Sa ato pa kay ang kuan man ang equinox March 21 gina permanente, constant gina siya, given na. Ang equinox, unsa man ang equinox? Equinox parehos ang gitason sa kanang adlaw ug gabi. Equal ba equal? Ang gabi ug ang adlaw parehos. So ang pizza gidaana dili gyud na mag-usog-usog March 21. Noon niya ang Easter therefore can fall on any Sunday between March 22 and April 25. Klaro? Unya this year 2024 ang full moon is March 25. Noon niya matud palagi ang equinox, ang equinox is March 21. Unya ang first full moon after equinox is March 25. So the Sunday after March 25 is March 31. So mao kana ang Easter Sunday. So Easter Sunday is March 31 and the dates for Holy Week will follow. Klaro ba? Akong balik ko na. Kung ang equinox, March 21. Kanya karong tuiga, ang full moon is March 25. Klaro? So, unsa may primerong Domingo human sa full moon? March 31. So, muna nga karong tuiga, ang full moon ang kining gitawag nato ug ang Easter Sunday is March 31. Klaro ba? Sa to pa next year, mag-agad-agad na po na ug unsang pitsaha ang first full moon after equinox. Unsa ganing adlaw ang equinox? March 21. Given na siya, dili gina mag-usog-usog. March 21 gina pirmi ang equinox. Unsa ganito na ang equinox? Ang gitas-on sa gabi ug sa adlaw parehos, equal. Ingon niya no? Nya karong tuiga ang first full moon, ang full moon after equinox is March 25. March 25. Unya, ang first Sunday after equinox is March 31. So muna nga March 31 ang atong Easter Sunday karon. Of course, Sabado Santo, Biyernes Santo, Huwebes Santo mo follow na. Sayo na lang kaya na. Muna mag-usog-usog pod. Munang mag-usog-usog po ang pizza sa Biyernes Santo, Huwebes Santo, Sabado Santo. Ano man, kaya mag-usog-usog man ang pizza sa kining Domingo sa pagkabanhaw. Kaya mag-agad man lagi na sa full moon after equinox. Sa ato pa kung pananglitan ang kining equinox, March 21 magina. Unya ang full moon is April 3. Ayan, no? So, tanaw na po nato ug unsay first Sunday after April 3. Mao kana siya ang Easter Sunday. Muna nga mag-usog-usog. Klaro ba? So Easter is celebrated by Christians as a holiday, no? It represents the fulfillment of the prophecies of the Old Testament. No, alang ka nato mga Kristiyanos,
ang Easter Sunday mao ang kanang katumanan sa panagna sa karaan nga testamento and of God's salvific plan for all of mankind. Easter also celebrates the defeat of death and the hope of salvation. So, pag isaulog po nato ang pagdaog ni Kristo batok sa kamatayon. O pa na, ang dadaog man ni Kristo ang kamatayon. Unya, the Christian tradition holds that the sins of humanity were paid by the death of Jesus and that His resurrection represents the anticipation of believers can have in their own resurrection. Sa ato pa, kining resurrection, kining bitang Easter Sunday mahigala. Dako kay ni siya og kahulugan alang kanato. No? Kay mauman kining panahona nga diin makalaom kita. Akon kita musunod kang Kristo, mabanaw usab kita. Uban mo na ni giingon nga kinsa kadtong mamatay uban kanako, mabanaw usab uban kanako. No, kay ngano man nabuntog naman ni Kristo ang kamatayon. Unya napasaylo usab ang atong mga sala. Napinagi sa paghugas ni Kristo sa atong kasalanan. O klaro ba? Abi no, din na lang unsa ganitong unsa ganito basihan nato sa Easter Sunday ang equinox. Unya first full moon after equinox. Diyan dapit mo nato ko agbasi ang ang panglitan o panalitan ang equinox March 21 man jud na di man na mausog. Kung panalitan ang full moon human na March 31 ang April na ginang kuan ana kay kuan man na kanang magdepende man na kung unsa nga Domingo after full moon human sa equinox. Klaro ba? So at least nakabalo na mo unsaon pag kuan unsa po hinungdan no nga ang kisa may di-decide ana ang Council of Nicaea. Kung sa man na nahitabo 325. Okay, klaro? Hala, din na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kining yung ubos nga lagad. Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Manamilot usab kaninyo o manalangin kanato ang Dios pagkaagahong tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na nga to ang pagpasabot. Dado na to ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Maayong mudto, Pilipinas.